Hello guys, welcome sa ato ang other discussion. In this video, maghisgot ko about free body diagram and some sample of FBD or free body diagram. Di na ta magdugay, birahan na nato ni. What is FBD or free body diagram? According to Wikipedia, in physics and engineering, a free body diagram or FBD is a graphical illustration used to visualize the applied forces, moments, and resulting reactions on a body in a given condition. A series of free bodies and other diagrams may be necessary to solve complex problems. Kini diayng free body diagram o FBD nagpasabot mao ni siya ang usa ka graphical nga illustration. Tibali, pinaagi ani makita nimo ang tanang existing force nga naa sa imuhang system. Na kung mahibaw-an nimo ang mga existing force sa imong system, mas sayo na nimong ma-identify o ma-solve ang problem. Karon para mas masabtan nato ang concept sa FBD, maghatag kog mga problems dayon atong pangitaon ang ilang mga existing forces para atong mas masabtan ang idea. Sa inyong nakita karon natay engine dayon suspended nga nag-support niya kaning tulo ka kadina. We have 1, 2 and 3. Unsa kaha ang mga forces nga nag-exist sa niini nga system? We have weight of the engine, namgini kabug-aton. Dayon we have this one, tension sa kini nga kadena, tension ani og kanipod nga chain, tension BA. Kung ato ni siyang tan-awon in a Cartesian plane, mo na ni siya. Og mo ni imuhang free body diagram nga makita nimo ang tanang forces sa imuhang system. Og sa laing bahin kanang tension A equals weight of the engine. Ngano man, kung ang tension A is less than sa weight sa imuhang engine, automatic kana imong engine mahagbong gina ngano man, di man ni kadaog, maputol man ni. Mo nang TA must be equal sa weight sa imuhang engine in order nga ma-maintain ang equilibrium sa imuhang system. Mo ni ato ang ikaduha nga example. Nga kay bar A, B, C. Kani nga na siya total length nga 10 feet. Dayon kani nga bar was supported by kani hinge. Dayon napog kay cable nga nag-support sa imuhang bar para dili na siya mo going down. Kung inyo na matikdan, ang kaning imuhang cable is continuous, walay putol. Nagpasabot kung pilay tension ani, mao po na diri nga part. Kung ato ang kwaon ang free body diagram ani nga figure, we have automatic weight sa bar which is located sa center sa imuhang bar. Napog kay tension ani nga wire or kaning kable nimo. And then we have this one, tension ani. So kung pilay tension ani, equal pod ana. Kay kable man this is tensile force, so always good siya pabira. Dayon we have reaction aning imong hinge, we have CY and CX. So kani kung wala pa mo naka-encounter nganong nasa reaction aning hinge, tanawa lang ang video regarding kinds of supports. Dayon kay kani nakadiagonal man ni siya nga kable, so naginay angle diha nga theta. O kung ato ning i-component na kay along Y o along X. Karon kung inyo nakita, mas dali nato masabtan ang problem tungod sa FBD nga naman. Ma-identify naman nato pila ang forces along X o pila ang forces along Y. Diri natay force along X nga duha, TX o CX, and then along Y natay upat, CY, weight sa bar, tension wire, and tension wire along Y. Kung atong ning kwaon ang ilahang summation of forces along X and Y, mo ni ang result. Along X duha,
na nakay t wire cosine theta or kani. Nganong cosine theta man kay ang angle na along x. We have summation of forces along y equals 0. Na kay t wire sine theta kay along y naman ta nang angle along x man mo nang nag-sine ta diri a. And then tension wire kani. So again nagpakita nga kayong t wire og kani parihara na sila og value ngano man continuous man imuhang wire wala man nagputol. And then cy minus weight of the bar. So positive, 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 negative. Positive, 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 and negative. Okay, mo ni ang ikatulo. Again, nagyapon tay bar AB suspended gamit ani nga wire T1 and wire T2. Kaning wire T1 ug T2 dili ni equal ngano man nagputol naman na sila. Okay? Kung inyo pong namatikdan diri ang gigamit is broken line. Wala na nagpasabot nga kana sila din connected ani wala. Kanang broken line diri nagdesignate na sa imuhang distance. Kani nga wire ug kani lahi na sila og tensile force. Sige, para mas makita pa nato ang forces nga nag-exist sa system, atong kwaon na iyahang free body diagram. Naakay weight sa bar nga located sa center. Dayon, tension aning wire 1 and tension sa wire 2. Again, kay tension man, always kina sila pabira. Kung inyong naobserbahan, ang forces tanan is along y, walay x. So therefore, kung kwaon na to ang summation of forces along y, mo came up taan tension sa wire 1 plus wire 2 minus weight sa imuhang bar minus force P. Dirita sa ikaupat nga problem. Kung inyong nakita ang figure na ay pick up truck, dayon naa siya ay load nga box C o box D. Unsa kahay mga forces nga nag-exist sa ato ang system? Mugamit og free body diagram. Sa inyong idea, can you guess pila tanan ang forces nga naa sa system? I will give you 5 seconds. Okay, sakto inyong tubag ngano ka atong ipakita ang mga forces nga naa sa system. Number 1 is weight sa imuhang car. Kani bitong makita mo aning sa problem nga na G, nagpasabot na og nadiha ang imuhang center of gravity. Munang diha nato i-locate ato ang weight sa ato ang car. Dayon naa kay weight sa box C and weight sa box D. Nanay tulo, unsa pa kay laing forces? Kay ruler support man kaning ligid basalingin ruler, there is only one reaction para ana which is perpendicular sa imuhang surface. So na kay AY and you have BY. Therefore, ang forces di ay nga nag-exist ani nga system na kay 5. Then puro tanan along y-axis na kay 1, 2, 3, 4, 5. Ang positive kay duha, AY, BY, and EY. Then ang negative kay tulo, 1, 2, 3. Kung atong kwaon ang iyahang summation of forces along y, muna na siya imong equation para ani nga system. Next. Karon kung ikaw tong nag-drive sa pick-up truck, dayon nag-apply ka og force sa imuhang brake, kaning force P. Ang pangutana karon unsa pay laing force nga nag-exist sa imuhang system kung kani nga figure ang gipakita. Okay. Again, kay naamang kay hinge support, duha gyud na ka reaksyon na kay along x and along y. So therefore na kay by and you have bx. And kini nga cable naka-diagonal man, then naa siya angle nga 10 degrees. Kung ato ning i-along x and y axis by component method na kay tx and you have ty. Inyong nakita karon nga ang forces tanan na kay 1, 2, 3, 4, 5 na kay duha along x and then tulo along y. So mao nang summation of forces along x
na kay tx which is t cosine 10 degrees. Nganong cosine man along x kay ang angle naa along x-axis. Minus bx. Then for y, we have by positive minus p minus ty which is t sine 10 degrees equals 0. Karon dirita sa ato ang next nga figure. Nakay ball and then supported by this rope, and then at this point napoy nakakonect nga rope nga along C ug sa padung sa B na, and then nakay force F nga imong gi-attempt og bira ani nga system. Unsa ka free body diagram sa ato ang kani nga figure. Una, at the ball naagyud kay weight sa imuhang bola which is going down. Og ang nagsupport sa imuhang ball kani imuhang tension kani nga rope na kay tension AD. Again, walay force along X, so dire lang ta sa Y. We have TED equals weight sa imuhang ball. Nagpasabot, in order magpabilin ang ball nga suspended, ang imong tension AD is equal sa weight sa ball. Kay kung less than ni siya, automatic nga imong ball mahagbong kay dili na ni siya kadaog. Hindi na niya kaya. Kaya bibitawan na niya. Okay. Next, how about at this point? Unsa may mga free body diagram ani? So naa kay tension TED. Again, kung inyo matikdan sa diri sa ball si TED is tensile force man, so pabira. At diri pod nga point si TED tensile force man, pabira pod siya. Kani nga concept based pod ni sa third law of Newton. In every action, there is an opposite but equal reaction. And then, TED, nakay force F, nakay tension TEC, and tension AB. So, mora ni ato ang free body diagram, ani nga system. Okay, kani. Nakay crane o nag-support o 2,400 kg nga object. Unsa kahay free body diagram sa imuhang system para mas masabtan nato ang mga forces nga nag-exist na mas dali nato ma-solve ang problem. Natay weight sa crane which is located sa imuhang center of gravity kaning G. Dayon natay tension sa cable nga nag-support sa imuhang object. Dayon kung inyong matikdan ang nag-support sa crane kay roller. Then apo kay hinge diri timan ilang pag roller support only one reaction, pag hinges nagi kay duha which is along x and y axis. So kani imuhang roller na kay bx which is going to the right, and then we have this one na kay ex and ay kay hinge support man ni. Ug karon imong nakita ang imuhang forces di ay you have 1 2 3 4 5. Duha along x og tulo along y. Kung imong pangitaon ang value ni tension sa cable, so maghimo na po ka og free body diagram sa imuhang object. Dayon na weight sa metal nga 2,400 kg. Again, hinumdumi nga tension ug ang weight is a force nang iyang unit is either newton or pound. Na ang gihatag sa problem kanimang mass man 2,400 kg, to convert that into newton, i-times na ninyo og 9.81 meter per second squared or acceleration due to gravity. Munang naa kay 23.544 kilo newton. Dirita sa last part. Kung atong kwaon ang free body diagram ani nga truss, unsa man kaha ang mga external forces nga nag-exist sa imuhang system. So, atong sugdan. Again, sa inyo nang nakita, na siya given nga external forces nga 1, 2, 3, 4, 5, 5 ka buok which is going down. Kani nga truss, ang nag-support niya is we have at point A nga naa kay roller support
and point H nga naa kay pin support. Pag moingon ta og roller support, again, only one reaction which is perpendicular sa imuhang surface. O kung moingon po tag pin, pareha ra ni sa hinge nga naay duha ka reaction along X and along Y. So therefore natay AY usara perpendicular sa imuhang surface going up, and then we have HY and HX. Kung inyo na matikdan, ang along X is usa lang. Na kung mag-summation of forces ta along X, we have HX equals 0. Nagpasabot, dili siya necessary sa ato ang system. Hindi natin siya kailangan. O summation of force along Y equals 0. Naatay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Duha positive, 5 ang negative. Ug muna inyohang nakita diri sa inyohang equation. Then human nato ang discussion about free body diagram. Basta timan ilang nga ang free body diagram makatabang ni nato sa dihang mag-solve tag mga problems in equilibrium, nga mas makita nato unsa man ang mga existing forces nga naa sa system. Ug kung ato nang ma-identify ang mga forces, ang iyang reaction, mas dali nato ma-solve ang problem. Sa sunod nako nga video, mag-isgot ko about tensile force and some sample problems. See you in my next video.